Tukahan. Wala kaya to ka. Ngano? Ako ibutang sa badak na to. Wala ta. Sila ratanan kung may Luhapi. Ado. Ay, salamat. Salamat, Naila. Tawag ko juga akong chiki. Dali-dali ko guys kaya magsuri sa kuda to sa eskwelahan o guys hindi. Kaya guys nga. Para kabisig akong kuan guys kaya ang amo lagi, ang amo mo abot. Karong si mana mo abot ang amo mo nang didto ko pikas. Gawa di ko manindarog adlaw guys kay namilakaw, nilakaw si Papa Idi. So padung na ta dari guys sa eskwelahan. Paningat kong tangan. Marang makapiang-piang ta guys. Basta kuan gimahal na ang mga ginikanan, wa ko makalimot og ginikanan. Sige panawag sa inahan guys. Mawalit na mo guys kindi. Hi. Kay hapdi ra man kuno sila ron. Guys. Ako. Buko. At Michael. ha? Ice cream na siya, ice candy oh. Ako dag ice cream. Salamat Mads. O, tunapad. Ano sabi? Yablihi. Kasi amuat ko sa barangay. Masuri ko. Nahurot na, wala? Naginungitay yo. Yung ngitan niyang manghod. Adi sila igsoon? Gana ka unjud, lami makaisud ano kay chicken. Nya siya yung nagpakaon. Ay, wa sa balon? Buta na kay nag-share pud si ate. Yang giyungitan lang ko sa kayo ay balon. Wa pa na muli ng uban lagi. Hapdira sila. Balik ang tagaban. Wala pa na kami bulak. Balik ka dili. Nawa guys, oh, gihungitan ni jadi ni niya. Butan na. Wala kong piso. Piso-piso, daghan na puno na. Ita, salamat. Dari sa pusa barangay guys. Biraha palihog. Ay, good morning. Hindi lagi gwapo. Natay skindi. Pwede mo baligya. Buko salad. Hindi ko pa pala. Masa na imong baligya nga kuan kanang mga malong? Wala pa. Suki, i-kuan po dagi imong channel. Ulangga. Ulangga. Please subscribe my channel Ulangga TV. Thank you guys. Salamat sa imong pagpalit. Oh, para sulod wala. Ulangga TV na siya tig-report na siya dari sa mga CCTV. Makita na rin niya ko guys nga nagsuroy-suroy ko dito sa kalsada. Gadala ko kanang gadala ko basket.
Ito, salamat. Salamat din. Love you. Asang mga bugas ano siya, nakuha ra or... So guys, naikuan guys, gikan di ko na maligyag ice candy. So salamat sa Ginoo kay nahurot ang ice candy nga si binti ka buok. Maghimo na pud kog kuan, chocolate ug buko gihapon guys. Kaya daghan nang itag chocolate na ining dunggo na. Kuan ni siya ka na mo biyahe og sumilon. Diyan guys, kanang counter na suman. Kuan na hapon na. Nakalimutan na naman ako ni kaon ganyan kay ara lagi nang kabisi. Karon mag-prepare na pud mi og lutuon para uma guys. Ganiha ako nagluto kay Mila ka di papaidi gani ha. Ja. Salamat kay kaso sa mga namalit ja. Nakuha na din ako ang premyo guys. Salamat sa Ginoo kanang dako gabang mag-garden ka. Kay napakay maarbis na po kay ma-premyo. Hindi guys kanang di alam ako mag-mention dani kanang kay bawa naman naghang mga parents dito nanay tatay kay bawa na nag-insako kanang kato ang premyo sa municipal magpadara ko ni tatay nanay kay pizza nuibi pa man guys sa gamuhang kuan ganang awarding ang kalami oh shout out di ko ni San Blanton mga anta di suman nga malagkit lami kayo sunod adlaw guys manida na pug ko og puto maya kanang tag 10 piso ra so na ko'y sample guys kita ra mo ugma guys maninda ko inagka sa Sabado Domingo ipares sa hangkuan nga ng iskindi so nahurot ta guys iskindi gana si bintit kabuok nang himo na pud mi malita pud gudaan guys para imo na chocolate ug buko pandan so nga na radyo na guys kanang ning kamot radyo da kung di ta daw din sa uban o sa una raman ko gidagdag sa dahil pero hindi lang ginoon na lang may magbuot lami ka Diyos lami pagka suman mas Nicole day nagisan na si Jagpuan para sa muhang halin man kadto gamuhang kuan guys kanang lumpia o nahurot na gamong lumpia des niagi kay daghan man to gibuhat murag 200 ka buok diya na may ning palit og balik 200 man ang dali ra kadto magmay dira gali ko guys nya nanay mo para reserve daan ba mo nang dali ra kadto mahurot og sudaan magmay di na pud ko karon ja ang sabaw og makuan sutanghon kanang ginaling nga sutanghon bitaw guys nga nay sutanghon nga nay ginaling ba sabaw halang-halang na diri sa Cebu na nay sa Yuti halang-halang nga sabaw ja masig batinga mo nga aghangnaw ngagsinaw ni na manggoy sa tuyo imong gipangutang call secret to nay gimutang si Nicole ba nga isang ipalit nga nay collagen ba anja ang gitry mga 5 days na ko nagbutang na nagsugod na si Jaug ka kuan nagsugod na ko ka guwapa unsa mabas ko sa dila man na okay ra na mga basit Kadagan ang mga guwapa aw mo di ma daghang masukuna ka kay namuraghan ni kuno mga guwapo-guwapa bitaw ni gisuot sigin hang kuan ang kani kay kuan di ko kita ano guys so ginahay suot ni salamat kadto ni Mambida ni na mo din niya hang danang ugwa ni guys di ko maka-edit di ko makakuan salamat kadto ni Mambi kanang puhon magwapa lagi ko sa gipalit ni Nicole na halanak nagwapa lagi ko nak salamat kadto nak na sige pamutang lagi nga natinga maguguni sa kay nga naputi jang naong naghamis-hamis ba nakakita ali sa kuan nara na sa TikTok
Aw, sa Watson di ay. Sa Watson niya gipalit niya. Kuan pa 5 pa ko kadlaw nga nagbutang guys, nainganin na hang naong. Sana all na jud ko. Ning murag di banat-banat na ba. Ibis kuan guys, natay mga problema pero sagdi lang problema ra na. Bahala ng problema mo problema. Di man jud mawadag. Problema na gani problema ko sa jud mo gani. Problema yung problemahon. Problema na gani lang easy lang ta. Salamat ka Diyos sa naghilot sa likod kanang makatug na ko magabihin dyan ako giinom guys kanang pa na ipakita na ninyo kanang para makatug ko kay ang tug raman day natin ang kuwang sa atong tsura bitaw nga mura tag tiguang na kaso tanawon tug ra day kuwang kay atong time guys nga nagsakit ang likod karon na pa maghapon pero maagwanta naman kuan kanang stress ko di ko makatug magabi kay mahadlok bitaw ko nga ngano na unsa na nga na bisag kinsa man guys mahadlok labi nag kanang nakatay pamitit ng lawas niya basin din nag matug ta ba niya dinanun ta makamatay nga na ba may ginahuna kanang ma stroke ba kuron si bako nga na ba manang murag mag-ubi raghang hunahuna nga unsa ka ni kanang napad di mga problema nga ginahuna nimo sa napad kay pamati si mong lawas manang murag kag kanang di jud ka makatubog sa nimo pidon sa mata di jud ka makatubog kay magnahuna ka sa imong gipamati si mong lawas ug maadyo ka ba kuana pero har nang gilak sa Ginoo guys diyan na akong gipaadyo pero di pa jud naadyo na jud kaadyo ko naaghap koy magkuan pa jud ko na ginawa na mo pitik-pitik pa jud siya baka nang murag sa niya na sa kanang likod Nja, kani ahang diag pud guys kanang murag kog tek-en, murag kanang inagtuon bitaw na hang murag may mubara. So, okay ra ni kanang basig play mara ni. Pero wa mapugubha guys. So mara to ihang vlog guys na naigihimo si Nicole day guys na para humutag among bay. Kanang kuan ra ni sa downy nga gibutangan og limon. Butangan niya og kanang asin. Humot ka dyan, nagsadi mo dari, humot ang bahang lamisa. Diyan, gihutangan na siya. Para humot at hang kusina. Salamat ka dyan ni Mambi sa mong kusina nga nais ka dyan. Diyan, matira ng alis dani nagka-December guys, puhon kanina to. Nana ko higi, kuhan si Nicola, nana siya order nga, kuhan ka ng kurtina nga para pang Pasko. Alam mo bagay rapod sa umuhang kuan ba na may taga-order na guys sa TikTok tunak no mag-order ka sa TikTok may kani sa TikTok ra mo ni order na sa i-order basig mga kuan maabot to mapulihan natin na og pang Pasko para magmukhang masaya pud atong bahay ba nga natay kurtina nga pang Pasko. Bitaw guys, mura na ang vlog karong adlaw ug luto na pud so makita na pud mo sa mga niluto nga super lami bitaw guys. Makatilaw ra jud mo sa niluto pohon makangarin mo. Sabi na si Ma'am Bitanig mo nga rito pohon magluto ta si Ma'am Bisminda gisang ganahan kay mga utan isda inununan nami inunan dari nga kuan wa na vlog dito ang isda no malusulsog. Na pa man. Lami ka jud mga sulsog guys. Diyan mo to guys kay magbisi na pud mi nga mga kuan dari di nga prepare mi sa mga kuan. Oh yeah. Aghang gad nga kuan nak atong sabulan man to. Gad. Dosa guys kay thank you for watching guys kay mag prepare sa bidaan.